pobre ra ko. Kay wa ko gianak ka dato. Pero di na ko ikaulaw kung unsa ang naa na ko karon. Kay kini ako pobrehon, mao ni ang hinungdan. Mao ko hindako, ug diri ko nabuhi. Naningkamot ta para sa ato ang pamilya, dili para sa ubang tao. Maong og mo surrender ka tungod sa opinion sa ubang tao, talo ka. Usahay, mas maayo pa nga masamad ka kaysa makadawat ka og mga sakit nga pangistorya. Kay kung masamad ka, mga pila ka adlaw maayo naman ka. Ug katong agi sa samad, mawala na siya. Pero kanang mga sakit nga pulong nga imuhang madawat, dili na siya basta-basta nga mawala. Kay magpabilin na sa imuhang dughan hangtod sa hangtod. Bisan pa man og malimtan na nimo na tungod sa kadugay sa panahon, na ay mga sitwasyon ang mahuna-hunaan nimo na siya. Every time nga magkita mo o magsugat mo, mahinumduman ra gihapon nimo na. Maong mag-amping ta sa mga ginapangbuhian nato nga istorya. E dili nato mahibalaan ang panahon. E basig ang kalaban nimo karon, amigo na nimo pagkaugma. Oh, pobre ra ko. Kay wa ko gianak ka dato. Pero di na ko ikaulaw kung unsa ang naa na ko karon. Kay kini ako pobrehon, mao ni ang hinungdan. Mao ko hindako, ug diri ko nabuhi. Naningkamot ta para sa ato ang pamilya, dili para sa ubang tao. Maong og mo surrender ka tungod sa opinion sa ubang tao, talo ka. Usahay, mas maayo pa nga masamad ka kaysa makadawat ka og mga sakit nga pangistorya. Kay kung masamad ka, mga pila ka adlaw maayo naman ka. Ug katong agi sa samad, mawala na siya. Pero kanang mga sakit nga pulong nga imuhang madawat, dili na siya basta-basta nga mawala. Kay magpabilin na sa imuhang dughan hangtod sa hangtod. Bisan pa man og malimtan na nimo na tungod sa kadugay sa panahon, na ay mga sitwasyon ang mahuna-hunaan nimo na siya. Every time nga magkita mo o magsugat mo, mahinumduman ra gihapon nimo na. Maong mag-amping ta sa mga ginapangbuhian nato nga istorya. E dili nato mahibalaan ang panahon. E basig ang kalaban nimo karon, amigo na nimo pagkaugma.